May buntag na usab natong tanan mas higala ang mga kaigsunan. Niya na punta sa itong programa, balik na punta igsuon sa itong programa nga nag-uluhan ang kamatuoran nga walay katapusan. Kumusta naman mo igsuon? Pila gyud ka mga higayon nga wala pa naka-broadcast tungod sa mga kakulian. Apan karon igsuon, padayon ta sa itong programa ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Gusto din natong panimbayaon ang ato ang mga kaigsuonan. Una sa tanan ang atong mabtikon nga technician, Brother Ronnie Lopez. Good morning ug happy Sabbath kanimo Brad. Usap kauban sa istasyonan, Brother Rinrin Lagradante. Good morning and happy Sabbath. O kang Brother Marshall Marsilia and family, good morning. O sa itong mga kaigsunan nga gapamati karon, good morning sa inyong tanan mga kahigalaan. Ang hinaot ni nga gapanganda mo alang sa tuwang pagsimba yung takna sa tibok adlaw may papahulay. Butusab nato panimbayaon ang mga kaigsunan nato sa Kalilangan Church. Diya usab sa La Sorte SDA Church. Sa ako usab nga mga pinangga nga mga silingan diha sa lugar sa Bangbang. Amo ang usa ka suod nga pamilya, Urot family. May Brother Sunny Urot, Sister Josie Urot. Good morning sa inyo diya, brad and sis. Sa mga kabataan, si Banban, si Vincent, good morning. O sa tanan mga kaigsunan, nagapamati karon, may buntag o manghinaot kami nga naa mo karon sa may panglawas. Ito sa Sabayton family, good morning. Labi na kang Brother Cardo, Sabayton, Sister Aurora, ug sa ilang pinalangga ng mga kabataan. O sa di pa ta magpadayon igsoon, hangyoon ko kamo sa usa ka pinasahi nga pag-angko magampo ta. Dalaygon og silimbahon nga Dios nga nakakaron sa kahitasan sa mga langit. Salamat kay Ginoo ning takna sa kabuntagon, adlaw nga ipapahulay. Salamat kini nga higayon ug kahimon usab kami sa pag tuon sa imong pulong. Naglaom kami Ginoo nga una sa tanan ikaw magapasaylo sa mga sala nga mga nabuhat sabot sa pulong sa nauna. Among gidapit ang Balang Espiritu Ginoo nga magapataliwala samtang kay magatuon aron kini among masabtan o makapadugang sa among pagkalig-on sa among pagpangalaga diha nimo. Lauman usab namo Ginoo nga ikaw magaproteksyon o magapanalangin sa gapamati. Doon na sila makuha nga kayuhan pagtulon-an ini nga pagtuon takna sa kabuntagon. Ang kalapusan Ginoo masalig diha nimo. Salamat sa pagtubag ang masalig ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa dili pagidigsuon mamati tag usa ka pinasahi nga awit nga giandam sa tuwang magtikon nga DJ.
Kinindot kay mensahe sa lawit konekson, no? Pahinumdum nga atong hatagan og panahon ang Ginoo sa atong kinabuhi, atong simbahon, alagaron, isip bugti sa mga grasya ug panalangin o proteksyon nga gihatag nato. Butay ko manimbaya igsuon og atong i-shout out si Analo Salazar, no? Manghinaot ko nga sa atong pagtuon karon do na kay makuha nga kaayuhan. So padayon ta makaigsunan sa atong topic ning takna sa kabuntagon, ang uluhan ang pagkamanggihatagon. Ning lisod nga panahon karon igsuon, pitus. Na pa ba ang kinaiya nga pagkamanggihatagon sa inyo igsuon? Ang Bible daghan kaay mga prueba nga kung muhatag ka, do na gisukli mga kaigsuonan. But sa Ginoo igsuon nga manggihatagon ta, mo na atong topic karon. Ang hinaut ko igsuon nga makakuha mo kaayuhan niini. Ang atong kitik sa mga kaigsunan makita sa Buhat 20 versikulo 35. Buhat 20:35 nag-ingon, gihimo ko kadto aron ipakita usab kaninyo nga kinahanglan maghago aron matabangan nato ang mga kabus. Hinumduman nato kanunay ang giingon ni Ginoong Hesus nga mas bulahan ang maghatag kaysa magadawat. Ang Ginoo igsoon nag-ingon ba nga bulahan ang maghatag kaysa magdawat. Mutuo pa ba kaani igsuon nga kung ikaw muhatag sa imong silingyan, ikaw mutabang sa imong isigkatawo, mas bulahan pa ka kaysa nagdawat? Ang uban siguro dili na mutuo ani ba? Tagaan ta mag-usa ka illustration igsuon. Doon ako'y amigo nga buot siyang moapil sa kanang dayong ba dayong. Nagplano mi nga moapil og dayong. Pero sa sige namang istorya igsuon ana siya nga dili na lang ta moapil sa dayong brad. Kung ano man, sige ra man taghatag anang dayong, dili man ta mahatagan. Ako siyang giingnan. Gusto day ka nga may imong ganahan day brad kanang ikaw may maghatag sa dayong o ikaw mo ay hatagan. So bitaw tuod no. Bahala na lang magsigi kong hatag day brad, basta dili lang ako hatagan. Kay unsa man day pasabot pananglitang mga kaigsunan kung nag-apil kag dayong, dayon ikaw nay amutan sa mga membro, but ipasabot nga gikuha na sa Ginoo ang imong kinabuhi. So niini nga illustration igsoon ako na huna-huna ba nga mas bulahan gyud ay kay kitay mutabang kaysa kita na mo'y tabangan. Kay but ipasabot igsoon nga kung kita na mo'y matabangan, wala na tay panalangin ana gikan sa Ginoo. Apan kung kita ganay gahatag igsoon sa tong isigkatawo, but ipasabot nga ang Ginoo daghan kay grasya nga gihatag nimo. Ug once mga kaigsunan nga makita sa Ginoo nga manggihatagon ka, matinabangon ka, hatagan kag dugang sa Ginoo igsuon.
aron nga daghan pang mga tawo nga imong matabangan. Ang Ginoo mga kaigsunan mismo nag-ingon sa Buhat 20 versikulo 35 kung doon na may Bible, pwede inyong tanawon. Gihimo ko kadto aron ipakita usab kaninyo nga kinahanglan maghago aron matabangan nato ang mga kabus. Hinumduman nato kanunay ang giingon ni Ginoong Hesus nga mas bulahan ang maghatag kaysa magdawat. Pulong ni nga gikan sa Ginoo Igsoon nga nag-ingon kung ikaw naghatag, mas bulahan ka kaysa nagdawat. Kay buot ipasabot igsoon, mas daghan kag panalangin nga moabot, mas gwapo kag kahimtang kaysa tawo nga gadawat, no? Unsa man ang buot ipasabot sa Ginoo, ining bulahan ang maghatag kaysa nagadawat. Tinuod bagay kini nga bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Unsa man ang naobserbahan ni Haring Solomon neto mga tawo nga manghatagon. Si Haring Solomon igsoon ba kay dunay naobserbahan ni atong tawo nga kusog kay manghatag, nito mga tawo nga dili dalo, nito mga tawo nga makakitag tabanganan walay duha-duha nga mutabang. Doon na sa gisulat mga kaigsunan, ingon nga iyang obserbasyon sa mga tawo nga iyang nakita nga manghatagon. Kung doon na mo'y Bible igsuon, pwede ninyo tan-awon mga kaigsunan sa panultihon o Proverbio 11 versikulo 24. Proverbio 11 versikulo 24 nag-ingon, may mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag, apan nag-anam sila kanato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuon siya kakabus. Anak pa ni Haring Solomon igsoon, dunay mga tao nga walay duha-duha nga naghatag, walay pugong-pugong sa pagpanghatag, pagtabang sa isig ka tao, apan nag-anam hinuog kadato. Dunay mga tao nga dili gid mutabang, dunay mga tao nga walay pakialam apan unsay nahitabo, nagkaanam hinuog ka pobre, nagkaanam og kakabus. Gikan ni sa balang kasulatan nagsugod na mo'y Bible tan-awa sa Proverbio 11:24. Si Haring Solomon igsoon usa ka manggialamon nga tawo ug iyang naobserbahan nga dunay mga tawo nga manggihatagon, gipanalanginan og dugang. Dunay mga tawo nga dili mohatag apan insakto mao na gyud pudto igsoon, no? Unsa man day ang tuyo sa Ginoo sa atong mga gipangbuhat ngadto sa uban? Nganong gusto man sa Ginoo igsoon nga manghatagon ta, do na tay grasya ug panalangin, mo share ta. Unsa ang tumong sa Ginoo ani? Una igsoon, gusto sa Ginoo nga makabaton kitag maayong relasyon sa atong mga silingan ug sa atong isig ka tawo. Once nga mohatag ka igsoon, nindot kay imong relasyon sa imong isig ka tawo, sa imong silingan. Do na pud si ilaha mo tabang pud. Kita makaigsunan kung muhatag ka og mutabang, wala man tagahuna-huna nga mubalos sila nang kinasingkasing atong pagtabang. Apan dili nimo mapugnan igsuon nga once nga mutabang ka sa usa ka tawo, mutabang pud sila sa imuha. Kay mao man ay golden rule igsuon nga kung unsa ang imong buhaton sa imong isig ka tawo, mao pud ang buhaton niya sa imuha. Buti pasabot kung gusto ka nga may relasyon sa imong isig ka tawo, mo na mga kaigsunan, gusto sa Ginoo nga magmanghatagon ka. Unsa ang teksto ani igsoon sa Matthew City 12 nag-ingon? Matthew City 12 mo na akong giingon nga golden rule igsoon. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila diha kaninyo. Mao kini ang husto nga pagtuman sa kasugoan ni Moises ug sa mga sulat sa mga propeta. Sa una sa eskwela pa ko igsoon, mabasa ni nako sa mga dingding nga nag-ingon dito, do unto others what you want others do unto you. Usa na siya ka-biblical nga teksto igsuon. Mabasa sa Matthew City versikulo 12 nga nag-ingon, buhata ngadto sa uban ang buot nimo nga buhaton sa uban nganha kanimo. So pagkanindot igsoon, gusto sa Ginoo nga maay tag relasyon sa tong silingan. Mao nga gusto siya nga magmanggihatagon ta. Ikaduha, buot sa Ginoo nga magpakita sa tong silingan nga sa tong kahayag ingon nga mga Kristohanon. Ang atong maayong mga binuhatan og sa ingon ni ana ilang hibaw-an nga aduna kitay Dios nga gialagaran. Una igsoon, gusto sa Ginoo nga makabaton kitag maayong relasyon sa tong silingan, sa tong isig ka tawo. Ikaduha igsoon, gusto sa Ginoo nga makita nila ang atong mga maayong buhat ug mahibaw-an nila nga aduna daytay Dios nga gialagaran. Ingon pag ang Ginoo igsoon sa Matthew 5 versikulo 16. Busa mausab kini inyong buhaton, pasigaan ninyo ang inyong mga suga ngadto sa mga tao aron makita nila ang iyong maayong mga buhat ug daygo nila ang iyong amahan sa langit. Makaigsunan, ingon pa sa Ginoo,
pasigaan ninyo ang iyong suga tubangan sa mga tao aron makita nila ang iyong mga maayong buhat. Wala gyud nagingon ang ginagson nga wali mo aron makita nila pag unsa mo kanindot muwali. Daghang mga magwawali igsuon nga nalahi sa ilang binuhatan. Na ako'y mga magwawali nga kung unsa ilang gibuhat, mao pod ang ilang kinaiya. Buti pasabot nga kanang nagkaangay ba, may sila muwalis simbahan, may pod sila relasyon silang silingan. Apan dunay po uban nga may lang sa simbahan, apan sa silingan kanang bagsak. Apan buot sa Ginoo igsoon nga mabalance, no? Nga sa diha nga masimbahon ta sa Ginoo, Kristohanon ta, mo reflect pud sa atong isig ka tawo nga buutan pud ta sa atong mga silingan. Ana ang Ginoo aron makita nila ang iyong mga maayong buhat ug daygo nila ang iyong amahan nga tuwa sa langit. Sa diha nga maghatag ka sa imong silingan, magkana imong silingan ba sa imong mga higala? Grabe ka manghatago ning nga pamilya. Uy, pagka sunod nga adlaw nanimba man mo ay mao di ay ka mga Kristohanon man. Di ba nakahuna-huna sila nga basta di ay mga Kristohanon, basta di nag-alagad sa Ginoo, mga manggihatagon. Kung nindot kag relasyon sa Ginoo igsuon, nindot po kag relasyon sa imong mga silingan. Apan makasusubo huna-hunaon igsuon karon ning atong kapanahonan nga dunay mga tawo nga nindot og relasyon sa Ginoo apan sa ilang silingan, dili nindot ang relasyon. Ang napulo kasugo igsuon kay duha na si kapapan nga bato. But ipasabot nga relasyon nato ngadto sa Ginoo ug relasyon nato sa isig ka tawo. Unsa man ang relasyon sa Ginoo? Mga kaigsunan, ato siyang simbahon. Dili nato gamiton ang ngingalan sa pasipala. Di ta mo simba og lain nga mga kanang mga Dios nga makasagabal sa tong pagsimba sa Ginoo. Na relasyon sa isig ka tawo. Dili magpatay, di manghawat, mutawad sa mga ginikanan, dili magpakak, di ba igsuon imong nabantayan? Nga dunay nindot nga relasyon sa Ginoo sa napulo kasugo, doon na po nindot nga relasyon nga to sa isig ka tawo. Ug mo na tuyo sa Ginoo igsuon, nga samtang nag-alagad kita sa Ginoo, nindot po atong relasyon sa atong mga isig ka tawo, sa atong silingan, sa atong mga kabanayan. Kay dili man gud nindot tanaw igsuon nga gasimba ta, no? Masimbahon ta sa Ginoo. Gitagna man gud sa Bible nga sa kaulahian nga mga panahon dunay makalilisang nga mga panghitabo ang mga tawo